Si Propeta Daniel, dinhi sa atong unang pagbasa, gibilanggo siya og nailhan nga dunay abilidad sa pagsulbad og mga tanghaga or pagbasa sa mga kining lisod sabton nga mga pulong. Nya giingnan siya sa hari, kung makatubag gani ka, makabasa ka o makahatag og saktong kahulugan, ako kang suluban og harianon nga dungog og ikahimuon tikang ikatulo sa akong mga kaning tag-as og ranggo nga mga opisyal. Pero ang tubag ni Daniel, "Di na kinahanglan, mahal nga hari, nga imo pa kong tagaan ana, ihatag na lang nas uban, pero ako kang sultihan sa kamatuoran sa imong nabasa." Sakit-sakit baya ning iyang gisulti atubangan sa hari? Wagi siguro og kung magsulti niya ni putol iyang liog, di ba? Unsa may gisulti niya? Ni siya, kanang pulo nga tekel, gitimbang ka o di mene, kanang mene, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw sa magpabilin kang hari og natapos na kini. Kana bang mosulti kas tinuod ba atubangan sa usa ka tawo nga dunay katungod og gahom pagpatay o pagbuhi nimo, nya mosulti gyud kas tinuod bisag murag dili nindot paminawon ngadto niya? Kamo, makahimo mo ana? Nanglitan ron imong nagtrabaho ka, ang inyong gitawag og employer nagkabit-kabit nya, imong ingnon, "Bisag unsa pa ka kadato, sir, tungod aning imong pagpangabit, maimpierno gyud ka." Nya ikaw clerk, imong paminaw ikaugma, maka-report pa ka, ha? O niya, ang kabit pa gid niya mao'y imong manager. Nya imo siyang ingnon, "Sir, pasaylo alang ko, sultihan tika, kaning inyong pagkabit-kabit ni ma'am, makapaimpierno gid ni nimo. Giihap nas Ginoo ang imong mga adlaw ug natapos na kini." Ana sawan imong paminaw, maka-report pa kay kaugma? Or bisan lang gani ang barangay kapitan niya, bago kang na-hire nga lupon taga pamayapa nga ingnon din nimo, "Ikaw ang kapitana ka, kurap kay kastanan, giihap na las Ginoo ang imong mga takna ug na, tapos na kini." Tuon nimo, hayron pa ka kag lupon sunod adlaw? Oh, ilisan lang kadtong basurero. May paning basurero kay magsigig ingon, "Yes sir, yes sir, yes sir." Mo ba ay gusto karon sa mga leader, bisan gani kining nagwali, gusto man kining daygon ba, di ba? Pero suway ko no kog sulti be, giihap ng imong mga adlaw, pader. Ana. Di ba mo yung kumauna pa unta kang buanga ka? Mao nagiingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, moabot yung panahon, gani nahitabo gini nila ni Daniel na atong iyang iyang mga kauban nga gi bilanggo gid sila. Hasta ang iyang mga apostoles gipangbilanggo, gipanglutos, ngano man nagsaksi man gud sila sa kamatuoran. Wa mag-ila kung Katoliko ba ka, Protestante ba ka, nakaila ba ka Ginoo o wa, sultihan gitikas kamatuoran nga gisultis akong Ginoo. Muna si kani si Belsasar, anak maning Nabucodonosor nga maoy mibihag nila, sige ra gyud sila sulti. Bahin sad ni Nabucodonosor, giingnan gyapong Daniel, "Ikaw ni ang hari nga naas larawan ug ang Ginoo mo papha nimo sa imong pagkahari." Ah, wag tang gyud iyang pagkahari, Nabucodonosor. Sulti gyud tinuod. Nya tekel, gitimbang ka. Og kulang sa gibug-aton. So, imong nganlan ang imong employer og kuwang-kuwang ka, may pagkakuwang-kuwang ka, ngano man minyo ka, unya nakigkabit ka ning imong sekretary, kuwang-kuwang ka, di ka saktog kabuot. Ana, sultihi ko, no? Naon na tog di ba ka mupiti imong naong? Wala mo. Wa din ni mahitabo di ay. Na ana oy. Daghan kay na. Kay bawo mo ana kamo nagtrabaho. Ako kay bawo sa ko. Sa butata. Pero di lang ta musulti. Ay na lang, ila na lang kaugalingong problema. Ana, asiya lang si manubag ana. Pero matod pa ni Kristo, kung lutoso na mo, mao na nang panahon na nga kamo makasangyaw. Ngano man, inyong mapakita unsa di ay kalabaw ang Ginoo sa tanang mga hari ug mga gahom dinhis kalibutan. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, gasigi jug ingon, "Himayaa siya ug dayga sa walay katapusan." Gipanghisgutan dinhi ni Daniel ang mga bulan, mga Ginoo, mga tubig, kalangitan, mga talisik, ang among tanang kahanginan. Pasabot ang tanan gyud dinhis kalibutan magdayeg ra gyud sa Ginoo, dili sa tao. Og di kita mahadlok nga mosultis kamatuoran bisan pa man og ang resulta ana patyon ta. Gilingi ay mong tupad. Ing na di jud ka mamakak. Hindi ka, no. Lingi ako na yung tupad ba. Di jud ka mamakak. Na batay niingon ako nga mga organisasyon ba sa simbahan may pagka-conservative ni sila. Pero ang katong mga conservative, mga tiwasono na, guwang na ba? O niya, ang kaning sunod nga generasyon nila, nagda sa ilang mga kunuhay, mga katungdanan, mga batan-o na, gidili man gid na nila nga musimba nga dili magbrunda. Gidili sad na nila ang kanang pamintal naong, pangiskis kilay og pa-colors buhok. Mo gina ilang trademark ana. Karon i-take sila nako ang pipila ba sa mga tiwasonon, ingon, "Padre, lahi naman kaayo ang amo rong mga bag-ong mga batan-ong leaders. Nag-meeting sila, Padre, unya niingon sila, ato na lang tingali ning i-allow eh, nga mangarti sa taggamay, moderation lang." Ana nga pa-color sa kuno sila silang buhok ana nya, pwede ra sad kuno kon magbrunda o dili ana ba. Ning luag man siya, "Unsa may among buhaton ani, Padre?" Nako, tuguti lang na sila gud, dawata lang, pero kamo ipakita nga malipayon mo sa inyong gibuhat, kay basin sa inyag masuya mo siya, "Ala ni gwapa lagi siya niya, ako diri bati lagi." Basin sa inyag magmahay-mahay mo ba nako, sa inyo bang kasing-kasing ipakita nga kamo malipayon sa inyong gibuhat, aron makita, makumparar ani mga batan-on nga naa di ay kalipay sa atong pagkamatinud-anon. Dili nato tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong buhok unsa nay color, di nato tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong naong, sa atong kilay ug uban pa diha. Kana bang naa di ay nindot nga kalipay sa pagkamatinud-anon, di ba? Dili di ay ang kalipay magikan sa pagpamakak, sa pagtabon sa kamatuoran, nga kumo ikay tag-iya sa kompanya, pwede nimong kabiton ang imong nauyunan nga imong mga sekretary, mga empleyado. Di din na siya pwede bisan pagka na siya vulnerable. Pasabot muuyon ra gyud nag imong kabit-kabiton kay pobre in taon nya, imo ding taga-tagaan og kwarta ana. Di na siya pwede. Dili pwede nga mahimong successful ang atong kinabuhi nga maglunang ta sa sala, bisan pag unsa ta kataas og ranggo sa kalibutan, bisag presidente pa kas mga nasod, unya maghimo tag dautan, sa matas Ginoo gisukod ta, gitimbang ta ug wa ta kapasar sa gibug-aton. Kana bitang mga quality control, labi na diha sa mga bakery o uban pa, di ba? Timbangon man na nila ang kanang mga manok, ang mga pagkaon, timbangon na, dili ka pasar, reject. Awa ka pasar, reject. Ah, kinahanglan sakto gyud timbang. Ilis, tinglingi ay mong tupad, na sakto kas timbang. Dili ka overweight. Ah, dili ka overweight or underweight. Unsa may makapa-overweight nato? Ang sala. Unsa man say makapa-underweight nato? Ang sala ra gyapon. Unsa may makapasakto nato sa timbang? Ang kabalaan sa kinabuhi. Wa ni maghisgot og actual weight. Unya ningon din siya diri, parsin gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa laing mga kaliwatan, gibahin-bahin. Mao na sa atong pagkamakasasala, usahay mabungkag yun ang atong pamilya, mabungkag og ipanghatag na lang ang mga anak ngadto sa laing mga tao. Ha, kita dinhi do naman tayo gipangtabangan. Imong pangutan-on, "Kumusta man imong pamilya?" Way klaro si papa, way klaro si mama, tuwa na sila sa lain. Kami sad di arasad mis among iyaan, di arasad mis among uyuan, di arasad mis among lolo. Ang uban gani ingon, "Ako, pader, na diin-diin lang gyud ko. May gani na ako mga silingan nga nisagop nako." Napagani usan ingon, "Didto ko kapuyo sa prisuhan, pader, kay ang akong suod nga nag-atiman ako gamay pa ko, napriso man. Didto lang sa ko nipuyo sa prisuhan hangtod ko ni edad aning mga idara, mga 8." Ana ba, mabungkag in taon ang pamilya. Ngano man? Tungod sa sala. Nya unsay sala? Kanang di na ta modaig sa Ginoo, din ata mohatag sa Ginoo sa iya giyong tinuod nga dungog og pagdaig. Una, salamat kay ninyong namalit og slot. Nga naman, pinaagi sa inyong mga kwarta, pinaagi sa inyong gugma sa simbahan, gipakita ninyo nga kamao gyud mong mo prioritize sa Ginoo. Dunay nipalit nato dinhi og disap. Pila to yang gipalit? Murag duha man tingali to ka slots. Kay ba mo tagpila atong disap? 500,000. Nya nipalit siya. Murag 500,000 ra man tingali ito. Usa ra ka slot. Pero kadto unta ilang igpapaayo sa ilang balay. Ipaayo ba sa ilang balay? Nya niingon dayon siya sa iyang bana, "Dong, mada pa man gining atong balay. Ikumparar ni sa mga balay nga gipaayong Padersiano, mura magpurti ra gyung layoa atong ilang balay. Di lang sa ni nato ipaayo, ato lang sa ning itabang adto sa proyekto ni Father." No. Mura mamugwa malipay inyong mga naong. Lain, lainan niyog batasan. Mura mo ganun. Ha? Di na mahimo eh. Balay ko na imo na yun. Mao na nga, pasalamat ha, ang atong DSAP na natay halin nga 144 slots o niya 26 slots na lang ang available. Oh, pakpak. Nindot na kay niya sa ato sang sitio, ato man tong gipun-an, nahimo naman tong 64,000 kay haron jud ma-accommodate nato ang kadtong 140 ka mga ayuhonon nga balay, dili lang 60. So nahalina na sa tag 42,074 slots, 21,926 na lang ka slots ang available, tag 100. Oh, di ba? Okay kaya. Nya gahatag man ko ani og bag-ong challenge. Pila gito akong challenge sa sitio karon? 300 slot challenge or 30,000 per challenge. As of yesterday, nakadawat na tag 18 ka 300 slot challenge. So, di ba? Pakpak na sa. Ang atong DSAP, ano, ang SBF DAG, hindi pa jud kaayo siya daghan pero basig mo daghan ra ni. O, naa na tay halin nga 1,364 ka slots, napay 58,636 slots nga available. Ang ato lang ani, di ta mohunong sa pagsangyaw unsay kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran bahin aning atong mga bahandi, matud pa sa atong salmo, kamong tanan nga mga nias kalibutan, apil namong mga dili bitaw mga tao, sama aning kabugnaw, kainit, talisik ug uban pa, dayga gyud ang Ginoo. Pasabot sa atong paggamit sa tanang butang sa kalibutan, kwarta, bahandi, atong talent, tanan gyud, daygo nato ang Ginoo. Ug unsaon man, magpuyo ra gyud tas kamatuoran, kabalaan sa kinabuhi nya, subay sa pulong sa Ginoo. Di unta ta mahadlok niining mga kamatayon. Matud pa diri, pabilin kamo nga malig-on kay niini, sa atong ebanghelyo ba, ningon, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Ang kalibutan ra ba karon, mga igsoon, bisan gani dinhi sa atong simbahan, kaming mga pari ug ang ubang mga leader sa atong simbahan, ang gitudlo, unsaon aron mawagtang ang atong mga pag-antos. Naglikay ba sa pag-antos? Gilingi imong tupad. Ingna, unsa ro imong gipaningkamutan, nga mag-antos ka o mawa ang pag-antos? Sige, pangutan ang. Ingna, malipay kang mag-antos o mawa ang pag-antos? Ang gitudlo gyud sa kalibutan, avoid sufferings. Kung ang imong sakit mao nay imong pag-antos, pangita gyud paagi nga mawagtang ng imong sakit. Duulan ang tanan nga makahatag nimog healing aron mawa gid imong sakit, hangtod mo sangko na lang ka anang gisuwat-suwat anang papel, ihumol ana na ang tubig nya, sige kag inom para lang gyud mawa imong sakit, kay kang sakit makahatag og pag-antos. Kung gusto ka nga way dimalas imong kinabuhi, kay ang dimalas makadaot, hala, sundan ang tanan nga kamaong motudlo aron mawa ang dimalas, mupuli ang swerte. Hasta pagani ako ino ko, "Pader, blessing ko aron mudaghan akong swerte." Nako, buangon ka. Anong swerte-swerte man nga ang kinabuhi kamatuoran man ang atong sundon, ang pulong sa Ginoo, dili swerte. Pwede kang mahimong balaan bisag masakiton ka. Pwede kang balaan kung himsog kag lawas. Pwede sad kang mahimong balaan bisag pobre ka. Pwede sad kang mahimong balaan bisag dato ka. Unsa may pinakanindot gyud nga atong paningkamutan? Pangita og mga tao og mga leader sa simbahan og outside sa simbahan nga motudlo nato nga ang kabalaan sa kinabuhi maoy importante, dili ang pagkamalipayon, dili ang pagkahimsog sa lawas, dili ang pagka way mo persecute, way mo daot nato. Kay matud pang Kristo, lutuson gyud mo, pamatyon gyud mo, bisan pa ang inyo ganing kauban sa panimalay maunay mounay og patay ninyo. Daghan kay moingon diri, "Pader, unsa may akong pangadzion para ang akong mga anak din a magtubag-tubag nako?" Ako naman oy pangutan-ong, wa man ko'y anak. Nako, nganong mahadlok man kag tubag-tubagon kas imong anak, nga natural magina sa anak motubag magina sa ginikanan? Di ba? Di na na magtingog, basig di na na nimo anak, basig sulugoon na na. Nya sigihan nimo kasaba mo nang di na magtingog. Pero kung ang imong anak relax gani nimo isip ginikanan, motubag gyud na. Nya usahay ang isulti ana, sakit. Nya isip ginikanan, ipakita nga kamao kang mudawat sa imong anak bisag sakit nagsinultihan. Anak guna nimo. Ipakita sa pag-ingon nga nothing gonna change my love for you. Aron ang imong anak, pinaagi sa imong pagdawat sa iyang mga tubag-tubag, kay lahi man gina siyag framework sa utok, kay ikaw ginikanan tuwa naman ka, paduong naman ka, tiwasono naman ka. Kaning imong anak gasaka pa man ang energy ani, kusog man kaayo, lahi man gina siyag panglantaw kay kanimo. Dawata siya, ipakita niya ang mapaubsanong pagdawat sa atong gihigugma. Ug matud pa ni Kristo, mao nang panahon na masangyaw nimo ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Kanang moingon ta, maging sino ka man, mamahalin kita. Na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sugot lang tag tubag-tubagon, ha. Sige, ingna. Sige na. Aron di na magkusmod ang inyong mga anak. Magkusmod man na og di na sila katubag, magkusmod na. Labi na tingog, tingog. Usba na sinultihan imong buang ka. Anaon nimo magana. Ana na niya silang utok ka na kasi niman may matay mo, matay mo. Ayaw ingna, tubag yun mo dong, dai sulti lang yun mo, feel free. I am always in your kuan side. You can do all sort of failures. You can commit all sorts of sin before my eyes. It cannot change my love for you. Ah, dad-on day na si imong bata ang iyang uyab sa inyo nga daghan kay patik na akong boyfriend. Ikaw, sus, Ginoo ko in town, asa ka ni padung akong anak? Oh, very good day. Ana nya gagas imong luha, ngano ni cry man ka, ma? Siya, ah, kuan lang, medyo painful ana, pero okay lang ana, no? Nya ni kagabi ato mo parayag dito imong anak nimo nga babae, ma, mura lagi dili kay ka happy pagpaila nako sa akong boyfriend ganiha. Daghan man kay tog patik day, mura man tog manuyupay kayo. Mura lang kog ni anticipate ba, pero di sa di hinuon siya kuan kanang 100% sakto. Nag-anticipate lang ko ba, kadaghan ka nimog mga pag-antos kung maminyo kag manuyupay, maminyo kag adik, magantos tingali kag maayo nya. Sakit kay nako nga ikaw akong anak magantos, pero imo ginang pilion, ah, ni ara gyud ko, support ra gyud ko nimo. Ah, moingon to imong anak, "Hala no, hala no." Ana, ikaw man ana, moingon siya, "Di na lang ko padayon oy, kay love gyud nako sa mama ug papa." Sige na eh, nindog na ta. Drama-drama ra gyud ang ako.